usa ka monk, usa ka monghe, Trappist monk nga inila sa pangalan nga Thomas Merton. Usa mas kung giingon, usa siya ka Trappist monk, no? Kanang Order of the Cistercian of the Strict Observance, OXO. Mga diri sa atoa wala na ay mga Trappist o Trappistin didto sa Pulomolok sa South Cotabato. Anyway, si Thomas Merton, usa ka Amerikano nga spiritual writer, theologian, poet, no? Author sa daghanang mga libro. Og kausa ka higayon iyang gisulat. Muna iyang gisulat. Ingon siya, a praying person is an acting person, and an acting person needs to pray. Akong usbon. Ingon siya, a praying person is an acting person. Sagaran, ang atong unahuna, kung maglingkod ta, magampo ta, murag wa tay gibuhat. Pero alang niya, praying is an activity. In fact, praying is work. No? Dapat tanawo na ito na nga trabaho. Siyempre siya, usa ka monghe. Ang iya yung apostolate, main apostolate, is to pray, no? For the church, for the whole world. So munang giingon niya, a praying person is an acting person. And then ay kaduhang linya, ingon siya, and an acting person needs to pray. Iyang na-realize nga kinimanggong si Thomas Merton during the prime of his life. Inila manggod kayo siya nga maayo kayo muhatag og mga retreats, mga talks. Bisan og usa siya ka monghe, he traveled practically in different parts of the world. Kaya daghan mang mo invite sa iya. So imbis nga naara siya sa confines sa cloister sa monastery, kinahanglan yun siya nga mo adto kay lagi kabahin pod nga kinahanglan nga iya pod nga ipaambit ang iyahang spirituality. Mao nga makaingon siya nga sa cloister, praying is a main activity. So, a praying person is an acting person. And especially when he goes out, ingon siya, then, an acting person needs to pray. Nindot kayo nga, pahinomdom natong tanan. Kita nga, we place so much emphasis sa mga buluhato nato sa matagutlo during the 8 working hours of the day, no? So, pahinumdum nga we really have to make time. No? Dili kay try to make time. No? Make time yun. Nga maggahintag oras, panahon, lugar, alang sa pag-ampo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon ani apata sa kanang earlier part sa ebanghelyo ni San Lucas. O karon atong nadungog nga iyang gipili ang iyang napulo og duha ka tinun-an gikan sa or apostoles gikan sa iyahang mga panon, gamay nga panon sa mga tinun-an. Ug nga sa pagpili niya niini makaingon ta especially from our standard yun sa man niya pagpili unsa man ang iyahang mga giya niini nganong nakapili man siya mga ultimo lang, nakapili pag yun siya og tikasan nga maupay mo budhi niya. In the end, kung aton tan-awon pangutan-on nato ang Ginoo, Lord, unsa man gyud imuhang mga standards? What made you decide to choose these 12 men despite who they are? Ang tubag nato niya na mga igsuon, mao ang unang bahin sa atong ebanghelyo karon. Matod pa ang atong Ginoo niya nang panahon na mitungas ngadto sa bungtod ug didto nagampo siya sa tibuok
gabi. And so, ang iyahang bugtong nga standard nga gisaligan sa pagpili sa iyahang mga tinun-an is no less than long hours in prayer. Long hours in prayer. O nindot kayo nga sa iyahang mga major decisions nga iyahang ginabuhat, ang atong Ginoo sa dihang human ang iyahang mga trabaho sa tibok adlaw, sa takna sa gabi, iya lang kini nga ang gibuhat niya sa takna sa gabi, mao lamang ang pag-ampo. He spent the whole night in prayer. Take note, the whole night in prayer. And so this should make us reflect, no? Kung atong tanawon gyud atong kaugalingon, tano, pagkatapulan na lang yun natong magampo. Kung siya nga Ginoo, unta di daw unta siya kinahanglan magampo, Ginoo na gud siya. Pero kung siya na ang Ginoo, siya pa na hinuon ang ingon tag grabe gyud kaayo magampo. Tibuok gabi, no? Iyang gigahin diha sa pag-ampo. Grabe nga kanang unsa ni paghatag og higayon, oras, panahon og space alang sa pagpalalom sa iyahang relationship sa amahan. O mga igsuon, this should make us reflect about the reality on how we deal, on how we lived our prayer life. Matod pa sa mga spiritual writers, ang number one nga hinungdan nga nung we are too lazy to pray is that una sa tanan, ang pag-ampo dunay dako kaayo nga ingon tag karibal, competitor, rival. Ug matod pa, in these modern times, these are the technological gadgets. No? Doon ako'y nabasahan nga kabahin sa kining Old Vatican II Daily Roman Missal nga dito doon ay comment about the reality in prayer. Nag-recall ko, wala may tuigon nga gisulti dito, pero that must be sometime early 1970s nga gisulat. The commentary was written sometime in the early 1970s. Kung matod pa, nga number one nga kalaban sa tao sa iyang pagpaningkamot sa pag-ampo ug mapakyas gihapon, mao ang matod pa radio and TV. Radio and TV. Sa pagmata pa daw sa buntag, switch na dayon ang radyo, switch na dayon ang TV. Anak ko, wala na karon. Kinaraan na kaayo na. Karon, pagmata, ang una dayong gunitan, cellphone dayon. Of course, natay rason, basin na ay nag-text during the night, nga importante kayo, for what reason or one reason or another. So, mauday na, no? So, even in the olden times, sometime like 50 years ago, okay, I was born 1971, mag-52 na ko, 50 years ago, mauna gyud ang problema sa tao, no? Gadgets, TV, radio. Karon gani, wa naman kay mananaw TV. Ngano man, na naman sila hang cellphone. But the same enemy, the same problem in our want to establish or need to establish our prayer life. They still are our enemies. Ikaduha nga punto, mamatod pa nga gawas nga naay mga gadgets. Ikaduha nga punto is ang tawo gyud mismo, ang tawo. We make a lot of excuses that we are too busy. Busy lang gyud. Pero matod pa, mubuhat lag usa ka butang and then usa ka butang ma-occupy og dako nga oras and at the end of the day wa ta kaampo mingon ta, I am busy. Excuse, na. Mo gyud na ang kasagaran yun nga excuse nato mao nang mapakyas gyud ta
bisan pag gusto yun nato nga magampo. But then, angay natong hibaluan that each one of us is not too busy to pray. No? Makaampo man yun ta kung gustuhon yun nato. Kung atog yung hinumduman kanunay that a praying person is an acting person. Sa ato pa, kabahin yun unta ang pagampo sa atong trabaho sa matag adlaw, sa atong aktibidades sa matag adlaw. And then, realizing nga lagi puno man gyud tag schedule sa matag adlaw, then miingon ta like Thomas Merton, an acting person needs to pray. Maybe our common question ang ato ang pangutana tanan, so unsaon man nato pagtabang sa atong kaugalingon, Father, nga gusto man gyud ta nga magampo unta, but then lisod man gyud mangitag panahon. Ang tubag matod sa mga spiritual writers is it is a matter of organizing our time, no? I-organize lang yun nato. And when we try to organize activities during the day, we have to prioritize prayer. Naalang sa pag-prioritize di ay ang pag-ampo, no? Nindot kayo ang katong nakoy kaubang pari nga gikan siya sa renewal program, iyahang gipaambit ang iyahang kanang kasinatian. Ang pari manguno sayod man mo sa seminary, namang go structure nga magampo. Up to sa novitiate, we have 5 times a day we pray. Mao man pud among trabaho, ampo, no? Pero pag napari na, tungod sa kabisi, the first thing to go, prayer. Sahay, tungod sa kapoy lawas, no? Igo na lang manguros ba? Tulog na, hagok na. But dili gyud unta na. Pero ang iyang realization, when he was there during these 3 months of renewal program, everything starts with prayer. The day starts with prayer. Kung kasagaran sa atong trabaho at 8 o'clock, no? Trabaho ta, dito daw sa renewal program. At 8 o'clock, chapel, prayer. Aron nga ma-emphasize gyud that we place priority, we place prayer as the topmost priority in our life. Otherwise, we will stumble in the dark, no? Lisod ang kinabuhi. O mga igsuon nindot kayo nga pagpahinumdom ka natong tanan ang gipakita sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon nga labaw pa sa tanan siyang kinabuhi ang pagampo, ang pagpalalom sa iyahang relationship sa atong amahan, mao ang nag-occupy sa dako nga bahin sa iyahang panahon. Amen.